Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanan no. Kumusta? Karon din no atong ipadayon ang laing sumpay ning sigilanon o sa dili pa rin no. Ako din basahan ning naay nag-comment si James Savero. Hello idol, mayong udto nimo diha. Udto man diri diha kabalo ko nga gabi diha sa imong nahimutangan. Padayon lang sa pag-upload og mga drama para ma-enjoy kita. Salamat kayo no sa pagpaminaw no, James Savero. Padayon jud ko idol sa pag-upload para malingaw ta. Salamat kayo no. O kang Lin Sebmin, shout out ya idol. Amping diha pa mi no o kang Ami Alexander no from Atlanta, Georgia. Salamat kayo sa pagpaminaw. O karon sa sumpay ning naghinapos nga sugilanon. Hinuwaman nga pangandoy. Nay Butoy, miduol man to si Milani mo. Unsa may iyang tuyo? Espiya ka? Makalagot sa Kanoyda? Abi kinanguta naman, espiya na? Papaday ka maanad. Muuban ko ninyo. Unsa? Muuban ko sa inyong lakaw. Gusto mo nag-ingon ni mong malakaw may si Dungilan? Ayaw na lagpamakak. Mangita na sa mong Hazel? Pwes muuban ko. Bahala ka di ay. Uy! Ano mamira naman kagkwilyo ka rin? Nga na mamiyak man ka? Ala? Magatubang nga ipadeta? Magkainis pa na itong naong? Muy kuyaw. Nga na mo man sa kumbiyaan dayon? Samantaong kakaroon eh. Dili ko mong ubiyaan ni mo nga mamugos man kang maubon. Wala lagi may lakaw ni Dong Milan. Kung di ka mo tuon ako, tuos Dong Milan. Siya na'y liabis kwilyo. Naunsa man ko. Ngayon dili naman ko makapugong sa akong kagalingan. Tungod sa sobra na akong pagkiki. Unsaon ko sa pagputol ini. Nakita na ko nga giliaban ka ni Karen sa mong kwilyo. Ganon to, Noy? Buang ang bayan eh. Muuban ka nun siya sa itong lakaw. Itsa? Ungita man ko nun tang dahisil. Muuban ko nun siya. Ay, nayabag ng tinugbayan na. Saan mo na ito ini... Ano? Tingaligit ang atngan. Watan lang ko sila ator na ya, Dumilan. Ato na ko pick up ah. Ayaw pa, Noy. Sige. Muna ko dito kadayot kay manangit sa kunanay. Naunsa naman na si Karen, oy. Ato na siyang sabto, Noy. Lisod mo day kung mawa na to nga itong gihigugma na. Manahin ng blood nga nakasabot ko sa gibati karon ni Karen. Babae manggod siya. Doon na day piliyon ng gugma na kung muatake na. Ay, butlang, Milan. Oh, asaman mo si Butoy. Kan. Ayaw kadlok sa pagtugan. Ako rin mahibaw. Mubalik ko sa simbahan. Gusto gid unta kong mosimba, sister. Wa ka mahadlok nga makitaan sa imong amahan? Mahadlok ko eh. Maugani, naigo na lang ko sa pagpangandoy. Mahimo ka mang musimba ba, Hazel? Anhi ka lang sa bintana. Parehas ra nga mitambong ka sa misa. Kanus ka na ako maangkon ang malinawon nga pagpuyo. Kung mobalik ka na ni Milan. Kung mahimo pa lang, sister. Mahimo kayo, Hazel. Kung ligunon mo lang ang imong kaugalingon. O gamiton mo ang gahom sa gugma. Padayon kong nangaliya sa kahitasan, sister. Nga kung unsa man gyud angay nako, mo'y ako buhaton. Ang kunon ko, gimingawon kayo ko sa akong mahal. Pero, kung dili gid mi alang sa usag-usa, pilit ko ning dawaton. Pagkaduol ra gyud ang kumpinto. Pero dili mahimong mugawas ko dinhi sa adlaw. Nagkasiguro ko nga dali kong mailan
dili ko'y buwag kining akong armas. Mura ni makahatag na kong dugang kaisog aron nga magpakabuhi ko. Kinahanglang madako gyud si Hazel sa akong pagbiya ni Nabita. Naarag yun di ay sa kumbinto si Hazel. Sa iyon ko na siyang makuha. Busa dili ko magpalayo din eh. Mo nang simbahan Noy. Sudya. Makasudra ko dong? Noy, makasudra. Okay. Nya. Nya din si Day Hazel? Wak may ba? Di ko ba nga kung dugan? Pangitag kaparkingan, Noy. Okay dong. Pwede na tingali din dong. Ano lang ko din? Sige. Manguntahan lang ko sa guard ha, kung pwede ba din Ilisan ko ng mga buwak ang altar. Mayong ito, sister. Oh, Milan? Nakaila ka na ko, sister? Nahinumduman ko lang ang imong pangan. Dili ba duhaman mo nga mi anhi? Nasaypan tagani mo nga taga-media mo, di ba? Yes, sister. Og mihatag mo sa inyong mga pangan. Og wa ko kalimot sa imong ngana. Wala mo samok din ang pugante, sister? Gabi malinaw ning dapita. Tuan na tingali siya sa layo. Siya ay nakaingon. Nganong wala na ako makita ang ako mahal. Mahimo bang mangutan ako kung nganong gipasangin nimo ang pugante? Anak sa pugante ang gipangita kong mahal, sister. Sorry kung ma-emotional ko, sister. Pero mahal ko manggod kayo ang iyang anak. Nganong mibiya man sad ang imong mahal? Dako nga akong pagtuo nga mibatig kauwaw ang akong mahal. Sa kasayuran nga ang iyang kaugalingong amahan ang mipatay sa akong mga ginikanan. Aron maagaw lang niya ang among asyenda. Oh my God! Ingon din ni anak kasalbahis ang amahan sa imong mahal? Pero dili ko iamong sa akong kalagot ang akong mahal, sister. Wa siya ilabot sa gibuhat sa iyang amahan. Iya magani untang luguso ng iyang anak. Ang akong mahal. Kinuo ko. Naiba ako nga mubatig yung kauwaw ang akong mahal kung masayod siya nga gipatay sa iyang amahan ang akong mga ginikanan. Gigasakit ko man ang gibuhat sa iyang amahan. Pero wa ko iamong ang akong mahal sa akong gibati. Gusto kong manimaw sa amahan sa akong mahal. Pero dili mahitabong i-apil ko sa akong panimaw sa akong mahal, sister. Mahal kay nako si Hazel. O musamot ko siyang mahalon kung magdana siya sa among anak. Minyo day mong duha, Milan? Wa ba, sister? Pero hapit na untang among kasal. Sa dihang milakaw ang akong mahal. Kung hantod ron, wa pag nako siya mapalgi. Kon maminyo manggid mo si Hazel. Onya kay mga tao raman mo. Tingaling mo iyang gikahadlukan nga imo siyang tulisokon og sudyaan. Nga anak sa nagpatay sa imong mga ginikanan. Dili ka na mahitabo, sister. Sa ako nang gibalik-balik sa pagtugani mo, mahal kay nako si Hazel. Gawas pa, ngano ako mo siya sudyaan. Nga mismo gani siyang anak, gusto mang luguson. Demonyo itong iyang amahan. Husto da ituod. Manglingkod ta, Milan. Ako ka na lang yung sangpiton og Milan, ha? Maumanggid ka na imong pangana. Oo, okay ra, sister. Dali. Manglingkod ta diri. Dili mahimong magdugay ko din eh.
tingalig dunay makabantay o masakpan pa ko. Pero, dili mahimong magtanga na ko din eh. Wa ko'y kwarta nga magamit. Sa igayon nga madaha ko na si Hazel. Gusto. Nainumdum na ko. Dunay tulisan nga akong natabangan. Mahimo ko siyang pakikitaan o paningan sa ingisaad na ko. Gadili ko niya taliknan panahon nga doon ako'y atraso. Magpatabang ko niya. Ug mahimo ko pa siyang dadon sa Manila. Aron makapahimo siya sa akong kwarta. Nagibutang ko sa vault. Karon dayon, mula ka ko at tuon ko ang akong gitabangan. Nganong may balik ka man din, he? Aron mga yung schedule sa inyong misa din, sister. Aha? Actually, sister, ang tod ko, wa masayod nga nung giganahan ko ning dapita. Murabag, muragid o ani ko din makita nga kumal. Mao ba na'y gibati ni mo? Yes, sister. Ganahan kong anhi mo simba. Pilaypad. Mahitabo ang akong pangandoy. Mabuntag ra ang misa din, he, Milana. 7:00 sa buntag. Kay gikan sa misa, may ospital pa man mi nga atimanon. Ospital? Yes. Og doon na sa day mi Bible lesson sud sa City Jail. Didto mag-Bible sharing mi kauban sa mga piniriso. Sister, tabangi ko. Unsay akong ikatabang, Milan. Feeling na ko, ni aragid din hing akong mahal, sister. Tabangi ko, aron ibalik siya na ako. Wa man ko makaila sa imong mahal. Nera, ipakita na ko yung picture, sister. Mauni siya eh. Mauni ang imong mahal? Yes, sister. Mahal kinako siya, sister. Ibalik siya na ako. Please. Ibalik siya na ako. Mihila ka, Milan. Gimingaw na kay ko sa kong mahal, sister. Mituo ko ni mo, Milan. Siya ang una o katapusang pinuhat nga akong higumaon. Pero, makasabot ka sa tingali sa iyang sitwasyon. Mahimong guilty lang gid siya sa gibuhat sa iyang amahan. Wala siya ilabot sa gibuhat sa iyang amahan. Ako ba gani bilaban niya? Siya nang gusto siya binuangan siyang amahan. Ako may misugat niya. Ug ako siyang itaguan na ron di makita sa salbahis niyang amahan. Sister, bisag amahan niya ang mipatay sa kong mga ginikanan. Dili ko siya iapil sa kong kasuko. Bisag sa pagpanimaos. Nakailakay ko sa kong mahal, sister. Naluoy ko ni mo, Milan. Asa man ti ka makontak? Animal. Unsaon ako sa pagawas na yan eh. Murag taod-taod lang doon ako'y madungog na sirin gikan sa patrol car. Murag, doon ay nakatip sa mga pulis na niya ako din ay magtago. Litsi! Di na yun ako makaadto sa gilauman ako makatabang ako. Kinahadlok ko nga tingalig, mabantayan na hinuon ko. Taod-taod lang na doon ay mo aging patrol car. Unya, doon na naka-schedule sa misa dito sa simbahan dong. Doon na, Noy. Lagig sige grobe ng mga pulis dito ng dapito, no? Nagtuom gud sila nga tuwara sa mong dapit asulbayos nga Senyor Emilio.
Utahol pa tayo gapon ka tong Senyor Emilio dong. Ah. Ikaw na kita sa asyenda. Naanad lang, nay. Hay, nakakaroon pa nga kumahal. Gimingaw na kay kunya. Gusto gid unta ko maato sa simbahan kanina. Nganong wa man nimo buhata. Mahadlo ko nga tingalig mobalik og kalit ang baboy kong amahan. Ayaw laging balik ka sa ang imong amahan, Hazel. Ay, ambot ba, sister? Nawa gyud ang akong respeto niya. Hazel, tao lang ang imong amahan. Tao lang sab ko, sister, nga gisakitan. Nga nagdumot kay iya manunta kong anak pero gusto ko niyang among-amungan. Wa tingali simba-simba ang imong amahan. Ingon gyud ana ang buhaton sa mga tao nga wa gyud pag-ampo. Wa gyud simba, sister. Kay mao may iyang gipakadyos ang kwarta. Sa iyang kakog, ako mo inag-antos. Dili ka man unta makantos ba? Kung mobalik ka lang ni Milan. Wa naman sab kani siya mo balik din eh. Oh, may balik ko eh. Kinsa? Si Milan. Kanus a, sister? Kadtong pagsud na ako din eh. Maoy iyang paglakaw. Dinhigit siya, sister. Tinuod yun nga din siya. Kung may gawas ka pa ganiha, imo ginunta siya makita. Dili na gitingali mi meant for each other. Abi ni mo, Hazel. May hilak baya si Milan. Samtang nagpakitabang na ako nga ibalik ka nga niya. Sister. Mahal ka kaayo ni Milan. Ako siyang gipasumbingayan nga kung magtipon na mo, dili ka mahitabo nga masudyaan kaniya tungod sa gibuhat sa imong amahan. Pero hugot siyang nanumpa na ako, Hazel, nga wa kay labot sa gibuhat sa imong amahan. Busa dili gid mahitabo nga iya kang sudyaan. Gimingaw na sab ko sa akong mahalang sister. Unya, ihatod ti ka dito ni Milan? Sister. May hilak na sad ka. Dili ko lang gikapungan ang ako mga luha, sister. Ikaw ra gyud nagsilot sa imong kaugalingon, Hazel. Abi mo. Kung wa pa lang ko maghuna-huna nga tingalig, mabasol ko sa akong sobrang pagpanghilapot. Ako nang gidasimilan din sa sud sa kong binto. Tanaibo pa ng gibuhat, sister. Dili ka na sad makakita na ako. Oo. Unsa? Milan, naibaw ka na sa oras sa misa sa ilang simbahan dito? Naibaw na, nay. Nay, unsa ka kung gubo na kong bay asyenda. Ha? Nganong imo man yung gubon? Buhato na kong garden, nay. Ipaguba na ko ang bay asyenda. Unya, patamnan ko nig mga buhak. Aron mo balhin ang kabakaba sa bay asyenda. Maayosab na nga imong nahuna-hunaan dong. Kung may makabalita sa kumahal nga may nga ang bay asyenda usa na ka garden. Dako nga kung pagtuunay nga mubalik siya din eh. Husto, ang kaba-kaba good may nagdugtong sa duha ninyo kakasing-kasing. Nakasiguro ko nga malipay si Hazel nga giguba ang bay asyenda o gihimo mo kining garden. Mao na, nay. Ako nga doon si Sir Dean, basig doon na siya kaila nga muguba ning mong bay asyenda. Unya, maghimo garden. Unsao naman lang sila sisila. Ang ubang nanarbaho sa bay asyenda dong, mawad-an silang income. Magpahimo kog bay, nay. Alang na to. Nga mahimo na tong pahuwayan o mahimong sila lang gihapon si nang sila ang kusinira. Unya ang ubang nanarbaho. Sila mo atiman sa garden, nay.
Nindot. Sige dong, sige dong. Adto dayon si Sir Den, aron matrabaho dayon ang imong plano. Hoy, Uy, ako yung magtawag ka rin. klaro ana? Baka kung ka no? Saan ako gibakak ni mo? Nangutana ko nimo kung manglakaw ba mas Milan. May balibat ka. Ngano na ko yung malagi mas pagpauli? Karen, nilali gustos dumilang nga doon na may kauban sa mong lakaw. Hinungdan nga kung pahuwat sunahan o dito na siya musakay. Ngano wa man ko nimo sultihi? Alo, musulti pa ko nimo. Aron mahayan ko sa kung amo. Gusto kong mutabang ni Milan. Kung gusto kang mutabang, ayaw supa kang gustong dumilan. Nagpapapil sa gano? Wow eh. Pero si Dumilan ang way gusto nga doon na may kauban. Labi lagi kung ikay mauban. Gusto lagi kong mutabang ni Milan? Nya, siya may gusto be. Siya may mong mahimo ana. Karen, dawata na lang yung kapildihan. Sayon lang gid kayo mong musulti, ana. Wa lang ninyo hunahuna. Nga hapit ako mabuang ni makabuang kong pagbati. Mao ganing giingnan ka nga dawata na lang kamatuoran. Ano bu ang subsidong Milan ni Dahisil eh? Shit! Kaning wa na'y problema, Milan. Karon dayon, mangita ko gumuguba sa bay asyenda. Ingon man katong giingon nga mga tanom nga mamuwak. Gusto lang ko, sir, nga di na magduha-duha nga kumahal sa pagbalik din Kay lahi na nga bay asyenda ang makita niya. Ingon bitaw si Mirasol nga ganahan kay kaba-kaba si Hazel. Ang kaba-kaba, sir, mo hinungdan. Nga nung nagkadugtong ang among duha ka pagbati. Okay, way problema. Pero, asa man taon mo po si Butoy mintas tanto? Adto sa amo, sir. Unya ang nanarbaho sa bay asyenda. Dili sila mawad ang trabaho, sir. Sinang sila, siya gyapoy kusinira. Ug mo iyang pakanon sinoy Butoy. Ug ang muatiman sa garden. Okay. Ugma dayon, masugdan nagguba ang bay asyenda. Unya, nahibaw na si Butoy. Ako rin siya nasultihan, sir. Walang gitibaw nga matipon ko ninyo ng... Ingon ana man gyud ang kinabuhi sa tao, Butoy. Karon to kas ilawom. Pero dili lang mahibaw-an nga ini kaugma, to anasad kas ibabaw. Balag nag-asa ko nang eh. Basta di lang ko ng Senyor Emilio nga akong amo. Dili ba ikaw may pinayala ni Emilio? Ako man noon. Pero, kung niya asas ba asinda, magtinto ko eh. Kay kalitan ng kagsaba. Milan! Milan! Murag si Karen man ron. Naunsa, murag perting sukuha man. Milan! Murag perting sa kuha yun. Karen! Oy, ngano ka? Hain si Milan ang? Tuwa sa ilang sirdin. Ngano man unta? Ngano nagbuot-buot siya guba sa bay asyenda? Buot-buot gud Karin. Nga ang bay asyenda, ingon man ang asyenda, gipanag-iya naman ni Dumilan. Unsa may nagmatuod nga siya naging ang tag-iya sa bay asyenda? Wa pa baya mo surrender si Senyor Emilio? Unya rin, hain mo na nung imong Senyor Emilio. Di ba tuwa naman sa bahay ni Kuya? Ikaw ha? Abi kay na priso naman si Senyor Emilio? Maayo na kay kamubugal-bugal niya? Naka-eskapo ra ba siya Noy Butoy? Og sigurado gid ko nga muanhi gid to. Ikaw giunahon niya sa pagpatay. Karen, husto na. Makalagot ba sa gulis Noy Butoy nang? Sa kamudawats kamatuuran ka rin eh. Husto na, God, Butoy. Si Milan ragi makabuot ning tanan. Sa dili madugay ka rin, ipakita na unya ni Milan ang kamatuoran. Nga siya ang tag-iya ni ining maong asyenda. Siya na. Ayaw na naglalisa si Butoy. Kaya iguro sa doon siya nagtuman sa tugon ni Milan. Gawas pa, dili man papahawaon si mama nimo isip ko sinira ning maong bay asyenda ka rin. Magpabilin man ang imong inahan. Hangtod na ang tanang nanarbaho din Way mawa nila. Hinaot nga imo kong nasabtan, Karen.
Ngano to Karen ay? Ay nalag seryosoha ang iyang reklamo, nak. Ingon si attorney na nga makuha ko na ang bagong titulo sa asyenda. O nagdana ni sa kungan. Salamat kaayo, nak. Nga wa gyud makawang ang imong kahago. Salamat sa kayo na nga imo kong gipahuwam sa imong pangandoy. Ugaling lang. Nagisi ang akong dugan. Ayaw gyud pagpakawa sa imong paglaom, anak. Mubalik ra kadto si Hazel dinhi. Labi na gyud kon iyang masayran nga nawa na ang bahay asyenda nga kaniadto gipuy-an sa kriminal. Asa ko lagi pangita ang akong mahal, nay. Ito yan sa tuwa sa langit ang pagpangita mo sa imong mahal. Yang akong gikahalukan nga tingaligda na siya sa bakan ng among anak. Mas musamot nga ampingan siya sa tuwa sa taas. Hazel, niya na sila. Kinsan sila, sister? Si Milan. May kauban siyang matured nga babae og ang inyong driver. Niya si nanay? Dool na gid ay kaayo mo no kay mitahod ka namang gyud og nanay sa inahan ni Milan. Mihilak na sad lagi ka. Pag-ilis na lang hinuon og duola sila. Sige na. Salamat na lang, sister. Unsabay salamat, uy. Ngano bang imo mang yung silutan ang imong kaugalingon? Naakabay gida sa imong sabakan. Dili na ko mahilak, sister. Aanihilan ko. Naatuod si nanay. Tupad sa akong mahal. Kanindot nilang gakson. Nganong dili ka man mo gawas dinhi o gakson nimo sila? Uwa pagit ko'y kaisog, sister. Onya, biyaan talang ka dinhi? Mo assist pa ko sa misa, Hazel. Anilang ko din, sister. Tagbaon ko na lang ang ako mga mata sa pagsudong nila. Ayaw bayagi sila tugani, ha? Nga di ara ko din eh. Please, sister. Akong nanay, sister. Kanindot sa inyong simbahan, sister. Salamat. Ilang ang akong anter. Maayo kay miuban ka ni Milan. May hangyo gid ko niya, sister. Kay ganahan ko no kaayo siya ni Dapita. Mura kunog, gaan ang iyang dughan ko ni Asiya. Mura kunog, ani niya makita ang iyang mahal, si Hazel. Abi mo, sister. Gipagubabayan akong daang bayasin na. Ako ning gipatamnan og mga tanom nga mamuwak aron dugukon sa mga kaba-kaba. Ang kaba-kaba, sister, mo'y sinugdanan sa ilang duha ka pagbati. Gani, nanakop og kaba-kaba si Milan. Iyan ang giframe o gihatag nga tong Hazel. Pero tisad taon ni payang Hazel, sister, nga midawat sa hinatag ni Milan. Nawawagan ko, sister, kay ako manggipabayaran sa kong mahal ang unang kwadro. Rondo na ko'y ikapalit og sinin na ang nanay. Siya man ko'y mitaod sa kong medal sa dihang migraduate ko sa senior high. Kanindot di ay sa inyong kinabuhi, no? Malipayon kami sa kong mahal. Pero, wa ko na makita ang akong mahal, sister. Tabangan ko ikaw, Milan. Aron makita nimo si Hazel. Kanindot ba ya iduol nila, uy? Unya, gakson ug hugot kaayo ka nang madungog nila ang kusog nga kuba sa kundugan tungod sa tumang talipay. Mahal,
Gusto man ko magmahay nga nung ikaw rin gipitik sa akong kasing-kasing. Pero dili ko usab isalikway ang sobrang kalipay sa diyang imong gipatagamtam na ako ang bation sa usa ka asawa. Sobra ang akong pagmahay. Nga nung nahimo ko pang amahan ng kriminal sa imong mga ginikanan. Wa man ko ilabot sa gibuhat sa akong amahan. Pero managsama ang dugo nga naglatay-latay sa amo kaugatan. Mahal. Manong daghan mang tao sa simbahan. Doon na kaing kasal. Naka si Hazel. Oh, kanang animal nga wawaw mo'y nakaingon. Nganong magsige man na siyang agi na nilapita. Nganong man. Muna'y nakaingon nganong dili na hinoon ko makagawas din ug ikakita ang tao nga nakong ikatabang nako. Animal! Dre, nahibaw ka hain ron sila si Milan o sinang ilang? Wa ra ba sila mananghid nako Karen? Hangtod ka ba, Dre? Mubugal-bugal sa kanako? Ha? Ngano ako man nang buhaton? Wa. Sige na lang, Dre. Asa naman ka? Mupauli na lang. Kung doon na kay problema, mahimo ba yung sultihan ko nimo? Ayaw na lang. Apil ra bakas na masangil na ko nga espiya ko. Ha? Andre, nahibaw ko nga nakapangutanan ako ni mo ani pero usbon di ka pangutana. Sa bagay di ay ang mahigugma sa doon na gihigugma. Dili man. Mahimong sa ang mahigugma sa taong may gihigugma na. Kung maghimo siyag plano, pagguba sa ilang relasyon. Tuwa na sila, sister. Tuwa na. Nindot kayo silang gakson, sister. Labi na gyud si nanay. Abi ni mo, Hazel, sa sinultihan sa giingon ni mong nanay ilang, pinangga ka kaayo niya. Tinuod ko na, sister. Nganong nahibaw man ka sa iyangan? Iya mong kong gisultihan. Gimingaw na kaayo ko nila. May gibuhat ko no si Milan nga sigurado gyud nga makalipay nimo. Unsa man, sister, iya ka bang gisultihan? Giguba ko no niya ang bay asyenda. O gipatamnan niyag mga tanom nga mamuwak. Aron adto na didto maglupad-lupad ang mga kaba-kaba. Tinuod, sister? Gipaguba sa akong mahal ang bay asyenda. Maoy iyang pung. Ang nagsalig na itaon sa bay asyenda. Sama pananglit sa inahan ni Karen nga maoy kusinera. Way gitangtang si Milan sa nanarbaho sa asyenda. Ang uban, iyang gipaatiman sa mga tanom. Wow! Kanindot di ay unta sa bay asyenda. Iya ning butangan og asyenda kaba-kaba. Kanindot ka tanawon sa asyenda kaba-kaba. Kung mamuwak na ang mga tanom. Pagkadaghan ka sa mga kaba-kaba. Ikaw mo'y hinungdan nga nung giusab ni Milan ang bahay asyenda, Hazel. Magpahimo ko no siyag bahay nga igo ra ninyo. Aron maoy inyong pahuwayan. Wa pa madakpi ang way kasing-kasing kong amahan.
Nganong magpaabot pa man ka nga madakpan ang imong amahan? Kung mubalik ka na ni Milan, nakasiguro ko nga iya kag yung panalipdan. Musamok yun siya nako. Gusto kong masayod kun ako bagyot siyang amahan. Kung ako'y makapuyo ni adtong dapita, tingali wa gyud ko'y problema. Malinaw ug bugnaw ang maong dapit. Feeling ba yun ako, Nay? At ko makita nga kumahal. Unya, Dong. Sige lang tag-adto, ani. Ikaw may akong ikabalak, Nay. Ano naman, Dong? Tingalig sobra na sa oras ang imong trabaho, ba nako? Kinahanglang mumatakag sa'yo. Aron, muato na sa simbahan. Jesus, ukra ka na ako, Dong, eh. Kinahanglang mumatakag sa'yo. Aron, muato na sa simbahan. Jesus, ukra ka na ako, Dong, eh. Hunong, Nay! Hunong! Milan, unsa imong nakita? Unsa? Oh, Kadit lang, ha? Milan! Butoy, sunda siya asa paingon katos Milan. Sunda, ha? Sige nang. Ay, pastilan. Tingalig madisgrasya si Milan. Ngano ka, Dong? Kasi mong nakita nga gipahunom nga ni mong jeep. Si Senyor Emilio. Ha? Di mo nakita ang Senyor Emilio? Dong Milan? Oh, Tingalig bayag nasayop ka lang, Dong. Tingalig, gimata-mata lang ka. Kaya di sige makagunahuna niya. dili layo ning dapita sa simbahan, Nay. On. Ilang nakita na ang demonyo. Nagduda ko. Nga wa na makalayo ang demonyo kay gisigihan nig duaw sa mga patrol car. Ni aragid siya dinhing dapita. Unya, sa may mong plano, Dumilan? Mubalik ta sa simbahan, Nay. Dito sa kumbento. Mubalik ta? Mubalik ta, Nay. Hala, kaba-kaba. Ganahan kiday kag kaba-kaba, no? Lagi, sister. Makakinagani kong kaba-kaba. Murag mulukso kinag akong kasing-kasing. Kay mahinumdum ka man ni Milan. Ang ako yung mahal mo ay ako makita, sister. Unya, wa ka ba maibog sa kibuhat ron sa imong mahal sa bayasyenda? Pinanggagit ko sa akong mahal. Mahal ka ayo, Hazel. Busa mituog ko sa gisulti ni Milan ako. Nga, dili maunsaay ang iyang pagmahal nimo. Bisan pa sa gibuhat sa imong amahan sa iyang mga ginikanan. Wa kaysa. Sayo na kayo ng isulti, sister. Pero nagtumili ang akong konsensya. Uy, mibalik pan ang jeep nga gisakyan nila ni Milan ug sa iyang nanay. Ha? Maog yun. Mibalik gid sila. Akong nakita si Milan ug naasaluyo ng iyang nanay. Nga nang may balik man ka siya? Gusto ka nga padayonon ako dinhi si Milan? Ayaw. Ayaw na, sister. Dili pa ko andam. Okay. Mugawas ko. Wa ka ba'y nasairan, sister, nga lodging house ning dapita? Lodging house? Murag, wa ra ba ko'y nasairan? Ay, nahibaw bitaw ka nga ko ni amis kumbinto, ni areg mi sa sud. Nga naman? Si Senyor Emilio tong akong nakita, sister. Unsa? Nagkaho siya. Pinayungyong. Di magod ako makalimtan ang ihitsura kay siya ay nakaingon nga nung wa ko makita ang akong ginikanan. Naristro gyud sa akong nahuna ang yan naong. Diin man nimo siya makita. Pagliko na mo, sister. Magimisugat sa akong mga mata ang iyang bayhon. Nagduko siya. Kung mauna, ni aragide ay siya sa palibot. Mao na akong duda. Diin man gid mo siya makita. Sadan, naglakaw siya, pero
mikalit ug balik sa iyong agi. Kinuo ko. Tabangi ko pangitag akong mapuy-an din sa dool, sister. Sige. Akong ipaso si Milan. Doon naman ko'y kontak nimo. Kontak-konta lang unya ka kung doon ako'y makita. Salamat kayo, sister. Di na hinuon ko ganahang mubiya ining dapita. Huwata lang akong tawag nimo, ha? Pero, nganong magpaduol ka man niya? Gusto ko magkaatubang mi duha. Gusto kong tug-anan yun ko niya. Nganong ipatay niya nga akong mga ginikanan. Nagdumot ka gidi ay sa amahan ni Hazel? Iya kong gikuhaan sa akong mga ginikanan, sister. Nganong may balik man sila, sister? Iya ko nung nakita ang imong amahan. Unsa? Giyong-yung ko maayo ang kao. Pero, narehistro man kuno siyang huda-huna ang hitsura sa imong amahan. Nagdumot lagi yun ang ako mahal sa salbahis kong amahan. Delikado kung magdugay ang imong amahan ining dapita, Hazel. Kinahanglan nga ipahibaw ko ni sa among rektor aron mabantayan gid siya. Nak, kung si Senior Emilio gitong imong nakita, dili ba kuyaw kung adto ka na hinoon mo puyo dito? Wa ba ko matagbaw sa mong panag-atubang dito sa jail, nay. Gusto kong iyagid kong tug-anan. Giyon sa niya pagpatay nga akong mga ginikanan. Nak, gaba na ang nahitabo karon sa nagpatay sa imong mga ginikanan. Pasagdi na lang nga ang tuwa sa langit mo ay musilot niya. Gusto sana ko masiguro nga mabalik siya sa jail, nay. Nahadlo ko nga tingalig. Siya pa'y unang makakita sa kumal. Wa pa nimo masiguro kung hain ron si Hazel. Nay, ang akong kasing-kasing mo'y nagsigig mando na ko nga adto ko makita ang akong mahal. Dito sa simbahan. Dong, Ayaw lang ko babagi ang akong tinguhan. ikaw manggod mo ay akong gihuna-huna. Mas labaw kong giuna-una ang akong mahal, nay. Maumanggid ka na imong gusto. Nahala, dili ti kapugngan. Pero dong pangayo abaya gyud sa labang makagagahom nga iya kang panalipdan. Ako ng buhato, nay. Dong, puslan mga ato ka dito. Wala na sa kubi, aron doon na dayon kay masakyan. Kana mas maayo pa tuod botoy. Uban ni si Dong Milan nimo, ha? Sige, nay. Ato na ko ihunong sa ilang attorney, ha? O ato sa kupikapa. Nay, pangyo ako, ha? Unsa man na, ha? Ang dami na sa kong masulob o ihatag ni Butoy. Sige nak. Ako rin mangandam sa imong kinahanglanon. Nay, salamat kayo. Pero, ipanumpa ko, nay. Dili ni magdugay. Salamat nga niyanhi ka yun, Milan. Maadtoon ta ko sa inyo. Ano man, attorney? Ready na ang titulo sa asyenda. Kana mo na kaingon nga nung nawaan ako nga kumahal. Milan, Hangtod relax karon. lang. Hangtod karon, attorney, wa pag na ko makita nga kumahal. Nakasabot ko nimo. But everything happens for a reason. Unsay mong kalibutan nga si Hazel mo'y mag-abli sa bag-o mong kinabuhi. Unyahain mo siya, attorney. Nga nung wa pa man ako siya makita. Nga akong mahal mo'y akong gikinahanglan, attorney. Kayo padaog sa kahuyang, Milan. Ano niya? Imnauna ning tubig ko. Sorry, attorney. Sa ako nang gikaingon nimo. Nakasabot kay ko sa imong gibati karon. Salamat, attorney. Ubalik ko sa kumbento sa mga madre. Unsa man? Tuwa dito si Hazel? Ambot ba, attorney? Feeling gina ko nga adto ko makita nga kumahal.
Og tuwa sa ditong repita ang demonyo nga Senyor Emilio. Unsa? Ako gid siyang nakita, attorney. Siya gyud ha ang imo nakita? Dili gid ko masayop. Siya gito. Ang ako ang gikadlokan nga kung sakto ang gidiktar sa akong kasing-kasing nga ato ko makita nga akong mahal. Tingalig maunhan pa ko sa demonyo. Unsay akong ikatabang nimo? Nagplano ko nga ato na kumupuyo dool dito. Doon na kayo na sa ng lodging o boarding house nga mahimo kong kapuyan, attorney? Okay. Muban ko. Aron nga tabangan ti ka pangita sa imong kapuyan. Niya nang ilisa ni Milan Butoy, Ang bidayon nang. Arong largan ako. Ni Butoy! Oh, Nang ilang! Patay. Nakitaan tang karin. lakaw na dahil Butoy. Ako rin may baong ka rin. Sige na, lakaw na Butoy. Ayaw say pa sa pagpaminaw, ning uban pang sumpay ning naghinapos nga sugilanon. Hinuwaman nga pangandoy. O palihog di ay ko no, subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.